Natandog ko may zone nga, we are not created according to our purpose. We are created according to God's purpose. So ang ato dahing pag-exist, dili dene nga, aron mabuhi taning kalibutan na, dayon mo enjoy tas mga butang sa kalibutan, dayon ana rataman. So bisan ang pag-exist na to, nabuhi ta tungod kay alang sa tuyo sa Ginoo. Munan ang Genesis 1:26, ang Diyos gikreata para mo express og mo represent niya. Pero dili lang taman ana, gusto ang Diyos mapadayag din ha sa iglesia. Amen. Munan sa four gospel si dinha ni Kristo napadayag ang Diyos. Pero wala siya nalimitahe sa four gospel. Gusto sa Diyos nga mapadayag dinha sa iglesia. Amen. So, buot pasabot, nga gusto siyang mapadayag din hinato. Kaya ang iglesia, kita man ni ang iglesia. Ang iglesia, dili man physical nga building. Bisan pag wala ning meeting hall nga nindot nato, na ang iglesia or wala? Naa gihapon ang iglesia. Kaning building, nindot ang meeting hall na to, bisan pag mawala ni ang iglesia, ang realidad sa iglesia, naa gihapon. Nga naman, buhi ang iglesia. Gani sa time ni Watchman ni, tungod sa communist ang China, lisod kayo sila magtigum nga dayag. Munang ang first, nga usa sa first Lord Civil Meeting, nga naa dito napita, nag-meeting sila sa Mintiryo. Yung tao ni mo, oh, Mintiryo nag-meeting, murag dili at attractive ang dapit. Pero tungod kay, wa man nalimitahi ang Diyos sa time and space. Bisan pag nas ilalom sa Mangga, bisan pag nas Mintiryo, gani ang Iran gamiting ilalom sa Yuta. Tungod kay ang dapit, delikado. No? Di malimitahan ang Diyos. Munang, walaon sa tong konsepto nga ang iglesia, physical nga building. O walay nindot nga meeting hall sa distrito, adita katigom, dili na ana. Waya mo'y nindot nga meeting hall sa langgangan, di ta makatigom, dili ana. Nga naman, pwede man ta mag-meeting sa balay-balay. Pwede man ta mag-meeting sa ilalom sa kahoy. Pwede man ta mag-meeting asang dapita. Kay ang how to meet nga book is we meet in the Spirit and in the Lord's name. Amen. Munang salamat sa Ginoo ngang iglesia pagpadayon dinhi sa pagpadayag sa Dios. Amen. Gani ang 1 Corinthians chapter 14, kung dunay mga dili magtutuo or mga unlearned person nga nag-observe, makahingon siya o niya tutuhon siya siyang sulod og muhapa siya sa Dios nga ang Dios buhi og nagpamatuod nga kaning dapita dunay Dios niining dapita. Mao dinhi ang pagpadayag sa Dios. Amen. Pero ang pagpadayag sa Dios, dili pud ni nga maningkamot gyud ta nga mahimong espirituhanon. Kay bisan pag galupit-lugpit kag Biblia din ha, kung ang Dios wa na transformas imong sulod, dili gihapon makita ang Dios. Nga naman, ang pag-usab mao di ang pagpahimulos sa Ginoo. Sama ni George Mullier nga gaingon ninhi, si George Mullier sa dihang nakadawat siya sa kinabuhi sa Ginoo, nagsugod siya pagkinabuhi sa pagka-Diyos. O niya, magkadabuntag, magbasa siya sa pulong sa Ginoo. O niya, ang iyang pagbasa, ibasa ampo niya ang pulong sa Ginoo. Niya, natuhop to niya. Amen. O niya, motoy naghatag niya og kalipay. O niya, gani, kung sige na itang magpahimulos Ginoo, malipayon na yung ato ang panagway. O niya, healthy kuno ta, spiritually and physically. Ang healthy na physically, kay bisag maluyahon ang atong lawas, sa dihang mo pahimulos tas Ginoo, muhatag di ay og kinabuhi. Amen. Ang supply sa Ginoo sa ato ang mortal body. Amen. So manang, ako natandog po ko sa daang tugon, si Elijah. Ang babae nga nag-serve ni Elijah, nakaingon ang babae, nga sa iya palang nilingkuran, og sa iya ang hinungitan sa iyang pagkaon, nakaingon gid ang babae, truly this man is a man of God.
Di nakaingon ko nga, grabe sa iyang nilingkuran o sa iyang the way siya mukaon, ang babae na-attract nga kining tawhana, anak ginis Diyos. Nga ako na malandong kuwa sa itong inadlaw ng pagkinabuhi, makaingon baka ang mga unlearned person, mga unbelievers, o makaingon baka sila nga, kining balaya, kinisya, doon nagid Diyos ani. Or baka, madiscourage sila sa itong living. Kay, usa man eh, na kuan man tani pero lahi man o pagkinabuhi. Gani, katong igsoon gali, testify nga, nagaspilan siya brad. Nga paggaspil niya na, na-attract siya. Gusto na unta siya magpabautismo. Ay, pagbautismo niya kay nakailaman siya itong kauban niya nga, kauban na ipod ba? Siya ay, kauban na mo anak. Ay, dili lang sa ako, sa sunod na lang ko. Imbis kay magpabautismo na unta, na-discourage na hinoon, kay na may kauban po di ay nga, ang pagkinabuhi, wa nagpadayag og Diyos. Niya, mo nang, sa atong daily living, mo pahimulos gitas Ginoo. Kaya ang pagka-Diyos nun di ay, ang exercising godliness, resulta na siya sa divine dispensing. Kung wa kaya mo isupply sa Ginoo, wa po'y pagpadayag sa pagka-Diyos nun. Organic man eh. Kung doon ay inflow, doon ay outflow. Kung doon ay supply, doon na po'y function. Kung sige kag pahimulos sa Ginoo, automatic sa imong sinultian, sa ginawian, sininaan, imong ginupitan, dunay pagpadayag sa Diyos. Amen.